Maayong buntag kanatong tanan, kiniusab inyong higala, Juda, og nibalik na punta niining atong programa. Karon, akong ipakita sa inyo ha kung unsaon pag-implementar si Q using pointers or linked list. Sulod kita sa atong compiler, then create a new file. Then pangalan nato og linked list q.java. Then after ana tagaan din kita sa ato ang compiler og class name. So depende na sa ato ang compiler. Ang akong gigamit nga compiler is Visual Studio. So mao nang tagaan din ko niya. So inside sa ato ang linked list Q class mag-create ta og mga private nga mga variable mao ang front, rear og queue size. So next kay ato ang i-introduce ang usa ka private inner class nga ginganlan og node para pag-represent sa mga elements sa ato ang queue. Then butangan nato siya og open curly braces. Sulod sa ato ang inner class, ato ang i-declare ang variable data and next para sa elements sa ato ang queue. So after ana, magawas kita sa ato ang inner class, then ato ang i-construct ang constructor sa linked list queue class nga mo-instantiate sa front, rear o queue size. Then followed by open curly braces. Inside sa ato ang constructor, iset nato si front og si rear into null, then ang ato apong queue size ato iset to 0. After ana niya, magawas kita sa ato ang constructor ug ato ang i-declare ang enqueue method nga mag-implement sa pag-insert sa elements sa ato ang queue. And then followed by open curly braces. Inside sa ato ang enqueue method, mag-create kita og temporary node nga ato ang nganlan og old rare para ato ang gamiton nga rare. Then followed by rare is equals to new node para pag-create sa bagong node. Then rare dot data para sa pag-insert sa ato ang data or para ma-place ang ato ang data dito sa ato ang node. Then followed by where is equal dot next is equals to null. Next nato kay magamit ta og if statement to determine kung ang condition sa ato ang queue is empty ba siya or dili. Then if kuan galit siya, if empty gat siya, then front is equals to rare. So magamit pud ta og else statement para kung ang ato ang queue na ay sulod, ang element sa queue ma-connect. So if ang queue gali kay is not
equal to 0, then older dot next is equals to where. Then ato ang i-iterate ang queue size, then ato ang i-print para ma-display or ma-added ang element sa ato ang queue. After ana, mag-create kita o print front where function, and then followed by system.out.println para ato ang i-print ang front og ang rear. So after ana, gawas kita kay print fronter function, and then mag-create ta og another function nganlan og dq. Inside sa ato ang dq function, ibutang nato int data is equals to front.data para ibutang nato ang data sa unahan sa atong queue sa variable nga ginganlan og data. Then front is equals to front.next. Tangtangon nato ang first element. So magamit kita og if statement para i-check ang atong queue if empty ba jud. Then inside sa ato ang if statement, si where atong giset to null. And then next nato buhaton is ang queue size atong tawag ani iterate pero minus siya. So next nato buhaton is system.out.println element plus data remove from the queue. So ato siyang gi-initialize para ang data ma-remove sa ato ang queue. So next nato buhaton is magamit ta og boolean para sa ato ang SMT function. And then magamit po ta og return function para i-check kung ang queue size is nag-equal ba sa 0. O para po mag-return sa value nga true or false, himo kita og usa ka queue gamit ang linked list
Q class. Then ato siyang i-instantiate para ready to use na siya. Tawag ko na to ang enqueue method nga naay data value nga 6. Then magtawag na pud kita og another enqueue method nga naay data value nga 3. Then tawag ko na to ang print frontware method. Then magtawag na pud kita og enqueue method nga naay data value nga 12. And then magtawag na pud kita og another enqueue method nga naay data value nga 24. And then tawag nato ang dequeue method. Another na pod magtawag ta og dequeue method. And then magtawag na pod ta og enqueue method nga naay sulod data value nga 9. And then tawag nato ang print frontware nga method. Nahuman naman nato pagtawag ang mga method call, then proceed kita ato niyang ipara ang ato ang code. So mao ni ang output sa ato ang code nga gihimo. So karon ako i-explain ang output. So first atong method call which is enqueue nga naay data nga 6. So proceed kita sa ato ang enqueue function which is kani. So node alt where is equals to where. So mag-create ta og node. Disregard ta ni kani and then arita diri sa next. So where that data is equals to data. So ang data nato is 6. So where that next is equals to null. So ang ato ang node naka-point sa null. And then proceed kita sa ato ang if statement, check kung is empty ba siya, then ato sa diri. And then ato ta sa atong boolean to check ang atong queue size is empty ba siya. So nagamit ang return function para i-return ang value nga true or false sa ato ang isEmpty function. So ang queue size nato is 0. So 0 is equals to 0 which is true. Then return nato ang value nga true diri sa ato ang isEmpty. And then front is equals to rare. So mao ni ang node nato mao pod ang ato ang rare. And then proceed kita sa ikaduhang method call which is enqueue gyapon nga naay data nga 3. So balik ta sa atong public enqueue. So node alt rare
node old rare is equals to rare. So mao man ni ang ato ang OR or old rare, mao pud ni ang atong rare. So rare is equals to new node. So mag-create ta og bag-ong node. And then where that data is equals to data. So ang data na to is 3. And then where that next is equals to null. So ang ato ang bag-ong node naka-point sa null. So proceed ta sa ato ang if statement. Then i-check kung ang ato ang if check kung is empty ba siya. So ato ta sa ato ang boolean pala, sorry po. Boolean nga check na to ang ato ang queue size is empty ba siya. Then ang ato ang queue size ron is 1. So 1 is equals to 0 is false man. So return na to ang value nga false diri. And then since false man, so dili na ta mo sulod sa if statement, proceed kita kang else statement. So old rare that next is equals to rare. So si old rare daw kani mauna ang naka-point na siya sa bag-ong rare. So that means mauna ni ang rare. And then i-iterate na to siya. Sorry, wala ako ma-explain ganyan. So si 6 di ay mao ang ato ang earlier nga data. So ato i-print pag human ato i-print. So mao ni siya ang 6 added to the element 6 added to the queue. So ang next na sad kay si data nga 3. So iterate nato and then print nato si element si data nga 3, then mao ni diri sa output nga element 3 added to the queue. So karon proceed kita sa ikatulo nga method call sa ato ang method call, which is queue print front rare. So ato ta sa atong print front rare function, which is kani. So i-print niya ang front og ang rare sa queue. So mao ni ang ato ang front, mao pud ni ang atong rare, which is na diri sa ato ang output nga front of the queue is 6 and rear of the queue is 3. So next at proceed ta sa laing method call, which is kani in queue nga naay data nga 12. So balik ta sa atong in queue diri. So diri node old rare is equals to rare. So mao na ni ang ato ang old rare. Then papas. Then rare data ay rare is equals to new node. So mag-create ta og bag-ong node. And then rare data is equals to data. So ang data nato is 12. So 12. Buta na to si 12 sa ato ang create nga bag-ong node. And then where that next is equals to null. So ang ato ang bag-ong create nga node naka-point kang null. So proceed kita kang if statement to check is empty ba siya. Then ato ta sa atong boolean, then para i-check ang queue size is empty ba. So ang ato ang queue size karon is 3 ba? Tama. I mean, 2 di ay. 2. So, 2 is equals to 0 is false man. So, i-return na to ang value of false. Diri sa ato ang in-queue function. Ay, if diri. And then, since false man, dili ta mo sulod sa if statement. Proceed kita kang else statement, then old rare that next is equals to rare. So ang old rare daw
kay mauna ang naka-point na siya sa bagong rare. So mauna ni ato ang rare. And then iterate ta dire, and then gi-print nato si atong gi-print ang data nga 12 para ma-add siya sa ato ang queue. So next nga method call is 24, which is in queue gyapon. So in queue gyapon nga naay data value nga 24. So balik ta sa ato ang enqueue function. So diri so node old rare is equals to rare. So kani mauna ni ato ang old rare. Then rare is equals to new node, mag-create ta og bagong node. And then rare that data is equals to data, so 24. And then rare that next is equals to null, so naka-point siya sa null. And then proceed ta sa atong if statement to check if it is empty, and then diri, and then check na to kung ang queue size na to is empty ba siya. So ang queue size na nato karon is 3. So 3 is equals to 0, which is false. So i-return na to ang value nga false diri, and then dili na ta proceed sa if statement since false man siya. And then proceed na kita kang else statement. So old rare dot next is equals to rare. So ang old rare wala na siya naka-point sa null. So mauna ni ang ato ang rare. Yan ang old rare, naka-point na siya sa ang next ato ang old rare kay naka-point sa 24. So and then i-iterate nato. So system.out.print element data nato is 24 is added to the queue. So mauni diri same code sa katong element na 12. And then na-add punta sa ato ang method call. So mo ni ang sunod sa 24. So ang ato ang method kay is dequeue. So ato ta sa ato ang dequeue function, which is diri. So int data is equals to front data. So mao ni ang ato ang front data kani. So in data is front data, front is equals to front dot next. Then ato i-check if is empty ba siya. Then ato sa atong boylan, then if it's empty, so rare that is empty. So queue size nato is 1, 2, 3. So 3. So 1, 2, 3. So ang queue size nato is 3. So may gi-minus ato man gi-iterate, minus na to 1. So sa output mo ni sa atong output nga element 6 remove from the queue. So ang 6 wala mo siya. So si 3 wala na rin siya. So next ato na punta sa atong sa method call, which is dequeue gihapon. So adto kita kang
DQ. Ato ta kang DQ nga function. So diri. So int data is front at data. So mao na ni atong front, bagong front. Front is equals to front at next. And so check na to if ato ta sa if statement na to, i-check na to if it is empty ba siya. So ang queue size na to karon is 2. Gibaynusa na to og 1. So 1 is equals to 0 is equals to false. So i-return na to dire. Then system.out.print data 3 remove from the queue. So mao ni dire ang nasa tong output. So next, so 3 is removed from the queue. So mao na niya ato ang pag-front. And so ato na punta sa itong method call queue in queue data method call nga which is enqueue. So balik na punta sa atong enqueue method and may function. So diri mag-create ta og bag-ong node old rare is equals to so si 24 mao man ang atong old rare. And then where that new data, so mo to nag-create ta og bag-ong new node. Then where that data is equal to data, so ang data nato is na insert is 9. And then where the next is equals to now, so naka-point siya ni now. Naka-point siya ni now. And then i-check nato ato siyang i-print. So element that data nga 9 added to the queue. So mao ni diri sa atong output nga queue. So karon ato na punta sa ato ang method call which is print front rare. So ato ta sa atong print front rare, so which is kani, so i-print niya ang front ug ang rare. So ang front nato is 12, so ang rare nato is 9. So naka-point na ni siya ni 9, sorry. So mao ni ang atong front, then nag-update man ta kanina. Mao ni ang atong rare, so si 9 mao na ato ang rare. So si 12 mao tang front, si 9 mao tang rare. So i-print nato, so mao ni ang nasa output nga front of the queue is 12, then rare of the queue is 9. So maura ka to. So I hope you learn something, and then thank you for watching my video.